Ang mga anak ni Esceva. Gawa Kapitulo 19 versikulo 11 hanggang 20. Daghang talagsaong mga milagro ang gipanghimo sa Dios pinaagi kang Pablo. Bisan ang mga panyo ug ang mga panapton nga iyang ginamit gidala ngadto sa mga masakiton ug nangaayo sila, ug ang mga dawtang espiritu ng gawas usab gikan sa mga tawong ilang gisudlan. Karon, may mga Hudyo nga naglibot-libot nga nagapang-abog sa mga dawtang espiritu pagawas sa mga tawong nasudlan. Gisulayan nila nga gamiton ang ngalan ni Ginoong Hesus aron pagawason ang mga dawtang espiritu. Miingon sila ngadto sa mga dawtang espiritu, sa ngalan ni Hesus nga ginawali ni Pablo, gisugo ko kamo nga mugawas. Sama usab ni ana ang gihimo sa 7 ka anak nga lalaki ni Esceva. Kini si Esceva o sa kadagkoan sa mga pari sa mga Hudyo. Gisulayan nila nga pagawason ang dawtang espiritu sa ngalan ni Hesus. Apan mitubag ang dawtang espiritu nga nagaingon, nakaila ako kang Hesus, ug nakaila usab ako kang Pablo, apan kinsa man kamo. Unya gidasmagan sila sa tawo nga nasudlag dawtang espiritu ug gipasakitan. Wala gayod sila'y mahimo, busa nanagan sila palayo ni adtong balaya nga mga hubuna ug samdan. Kining hitabuan na balitaan sa tanang mga Hudyo ug mga dili Hudyo nga nagpuyo didto sa Efeso ug nangahadlok sila, ug napasidunggan pagayod ang ngalan ni Ginoong Hesus. Daghang mga tumutuo didto ang miduol nga miangkon ug misugid sa mga dawtan nilang mga binuhatan. Ug daghan usab sa mga salamangkero ang nagdala sa ilang mga libro nga gigamit sa pagmagic ug gisunog nila diha atubangan sa tanan. Gibanabana nga minilyon ang kantidad sa tanang mga libro nga gisunog. Pinaagi ni ini nga panghitabo Mikaela pagayod ang gahom sa pulong sa Dios ni adtong lugara.